Duha nga to sa tulo ka adlaw nga plastic ban sa dakbayan sa Talisay. Tingwa nga himuan og balaod sa Committee on Environment sa City Council. Kinaron pagtabang sa kalikupan ug tabang sa pagsulbad sa mga nasanating mga pagbaha. Ano ang report? Usa sa nakita ang rason sa mga pagbaha sa dakbayan sa Talisay kung adunay kusog nga pag-ulan mao ang pagbara sa mga basura sa waterways din sagad mga plastic. Nunot miini ang pagdili sa paggamit og plastic bag sud sa duha o tulo ka adlaw sa usa ka semana sa bisan asang dapit sa dakbayan. Mo'y gitinguhan ni Konsehal Alito Bacaltos, ang chairman sa Committee on Environment. Ipaagi kini sa ipasar nga ordinansa. Possibly 2 or 3 days. Then thereafter, ma-educate na mga tao, at least hinahinay nga sila makasabot unsa giato ang rason og ngano. Pipila ka mga negosyante way pagsupak niini. Kay gani mismo sila papiliuna na ang ilang mamalitay kung plastic bag ba o paper bag ang gamiton nga sudlanan sa mga gipamalit. In favor kay ko anak niya kay kita gud magnegosyo ta kay nanglan sustainable nya unsaon naman lang na nga sige tag negosyo plastic atong gamit unya daghan kayo ang atong mga future generation ba di na makakuan gani maka experience sa atong gi-experience karon nga better pa siguro ni nga environment. My principle, no, my life principle is always anything good is always right, no. Kamayuhan man na sa ato environment, especially na ang climate change is an imminent danger na di lang sa Pilipinas, sa tibok kalibutan. Bisan kung naanda ng plastic bag ang sudlan sa iyang gipamalit, apan pabor kining mamalitay nga adunay pipila ka adlaw kada semana nga di mo gamit og plastic. Kung palit ko isda, mas okay pa siguro nga naa kay eco bag. Ina kay malabhan man siya. Pero kung plastic murag digid maayo. I-review ni Bacaltos ang existing ordinance kalabot sa solid waste management ug mokonsulta sa mga kauban sa konseho alang sa kahingpitan siyang gitinguha nga balaod nun alang sa syudad. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.